Ah. I-video guys. Hello. Mayang buntag Good sa morning. tanan. Good morning everyone. Sa iyong kabutagon. Yes, mag-share na po tag Word of God gikan sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17. Sabihin natin. 1 Thessalonians 5:17. Pray without ceasing. Pray without ceasing. Ah, Mubo lang, no? kung Bisaya siya, Sa Bisaya, sige, Bisaya. pag-ampo ka mo sa walay pagkunong. Si pagkampo ka mo sa ulit pagkuno. So, before ta mag tuki sa maong nga verse, mahuntana sa ako Ako sa ato sige. Kay dili lang sa imo kay kita bayatan. Katong tanan. Kung atong i-rate ang 1 to 10, 10 slice. cellphone against prayer. Sige. Pila ang rate nimo sa imong cellphone? 1. Pila mabilin sa prayer? 9. 9 ang prayer. Pero in actual, Actual? Nga actual, 8 ug 2. 8 ug to. Unsa man ang to? Cellphone. Cellphone ang to. ang tinuod. Sige, 7 ug 3. Bitaw. Sa to ang kinabuhi. Sige, skill. Kasi nagpasalamat ko anang word of God. No? Pray without ceasing. Kanang kung i-rate na to siguro bisag dili kita ang mag-rate ang Ginoo siguro mag-rate sa to kay siya man ang nakabalo. Generate siya. Dako kaayo ang ato ang percentage sa atong cellphone kaysa ato ang prayer nowadays. Sige, mangi sa pagkampo. So giingon diha pray without ceasing. Kung atong tawhanon nga pagsabot mo ingon ta nga unsa na lang gyud ay sige na lang kung kampo di na lang ko trabaho, no? Ang giingon diha nga pray without ceasing is ang atong kasing-kasing ana kanunay ang pagkamay ng puon. Na-experience na ko ni sa ako ang everyday na pagkinabuhi. Kada ganing bisag na kay trabaho nagyapon imuhang mainampuon nga kasing-kasing. No? So ang kaya lang lagi sa panahon karon ang kompetensya nato sa tuang time is ang cellphone gyud. Sige. Kay para sa to ang trabaho sa namanggod sa tong trabaho. Nandito ang wala lagi cellphone no, kasi bata Yes, no. unya. Sa inline pud sa tong trabaho, di ba? Dapat pag maabot na ta sa balay, pwede unta wa na tay trabaho. Pero dili man siya pwede kay naman sa to ang trabaho nga bisan og naa na ta sa tong balay mag-update gyud ta sa tong mga GC tungod kay naa dito'y mga importante nga mga pahibalo, mga trabaho nato, mga memos na dapat po di-forward nato sa itong mga kaubanan. Pero siguro, sa matag karon og unya atong hinumduman nga bisan unsa nato kabisi, dili nato bitinon ang mga pag-ampo sa atong buhi nga Dios. Mag-ampo ta mga igsuon, dili lamang sa pamahaw panidog panihapon, mungtana mo kanus lay mag-ampo. Ikapila man ang kampo sa Sakadlaw. Gitawag nila kampo ta sa Sakadlaw 7-7-7. Meaning to say walay kahumanan nga pag-ampo. Asa man ka sa imong balay, sa imong opisina, sa imong umahan, sa imong mga tindahan, ug negosyo. Asa man ka paghayod og panahon nga mag-ampo ka, mag-ampo ta. Bisan silent prayer lang kasing-kasing. Kinahanglan mga pag-ampo. Gani sa amo before good me sa kanang sa buntag. Before mo under ang sakyanan, mag-ampo jud mi. Mag-ampo jud na lahi tong ampo sa buntag inig mata. Lahi po tong sakaon. Before mo larga ampo jud bisa sa dalan samtang naga-drive sige gihapog ampo. So bisan unsa nato ka busy unsa atong gitrabaho kanunay naa ang atong pagkamainampuon sulod sa atong kasing-kasing bisan dili ma-after sa tuang baba no. Importante nga naayod ang atong kasing-kasing nga mainampuon kanunay wala man tay laing dalang panan. Ang maayo nga mapag-ampo kanang makabantay ka sa dapit nga mamingaw, mga dapit nga holy place nga dili ka disturbo. Mag-ampo ka diya silently. Bisan sa imong office, sa imong trabahoan. Yes. Kaya pa diyan na nindot daw ang nindot ang mag-ampo kung taas. Kaysa automatic, wala automatic sa mga pag-ampo. Wala automatic sa pag-ampo nga pagsugod sumandayon, wala na siya. Nindot pod yun nga nagagahin ta kanunay og mga pag-ampo. Tungod kay
wa man tay laing dalangpanan. Ayo nang magampo lang ka kay na kay problema, no? Mudo lang ka sa Ginoo kung na kay Ampo problema. ta sa maadlaw nga nara sa dili sa tong dapit, posible magbulan na siya nata sa pisina, magbulan na siya nindot magampo ta nga tas panimalay, ato mo ng panimalay, taas nga panahon tungod kay ang mga pag-ampo nga hataas mahimot ang Dios niya na. Kana enjoy mo imong ikapahungaw, imong petition sa imong kasing-kasing unsay gusto nimo sa Dios, kay ang Dios maminaw gayud kanimo. To your So prayers. magampo jud kanunay ha. Sa mga natong hinumduman. So ayaw gid biyai ang mga pagampo Magampo. kay dako kaayo ni siya og kahimuan. Magampo before matulog o after mo mamata before mo bangon magampo. Duha pala no. Wala gyud Wa di maihap magampo. dapat magampo no. Oh, magampo jud wala ihap dili gid na maihap. Siyempre asa ka magampo ka maigsoon. Tungod kay mga pagampo mo na gitawag ta way of communication between you and your creator, the Holy God. Yes. So mo gid lang pamaagi nga maka-communicate ta diha sa unlimited. Kaysa Walay una, putol-putol ang kaysa unang signal. panahon sa Old Testament ang anak sa Dios nagpakita, makita o mahikap. Apan sa atong panahon sa henerasyon sa 21st century, naaman ka nato ang walang espiritu gibilin sa Dios. Yes. Pinagi sa pag-ampo. Still we are so blessed nga makahimo kita sa mga pagampo. Pagampo. Nya ato po ning himuon samtang nga libre pa ta nga moampo O gitudlo na to ang mga pag-ampo sa atong mga anak ug mga apo. Yes. So kana mo na siya. karon ato ang verse sa kabuntagon no, pray without ceasing. Ampo nga Walay hunong. Walay hunong. Sunod sa imong kasing-kasing. ano na may mapagampo nga makanta? Yes, nagyapon. Sige, ampo na siya. So, Sige. tanan nga mga butang nga makapahimot sa Dios sa atong buhaton diha kaniya to worship Mapagampo. His holy name. So, kana lang siguro, no? Thank you so much for watching and God bless everyone. Mapagampo. This is Ray And Grace Antonio. Antonio. Bye-bye. Bye-bye.